Kulor puti nga kulor sa tubig. Unusual kayo. Nabaguhan ang mga tao ani kay dili man ni puti sa lagom man ni. Lagom ni kani adto. So mao na nga ang kini ang mga residente nakuyawan og unsa maniron mga kabombo. So ba na nga ako tawagon ang si Sindro, ang taga DENR, kay wala man di ay ni Environmental Compliance Certificate, ang kinimaog nga kumpanya, di dapat ato ipasirado. Ang Mactan Rock Industries Incorporated, nasuta man nga walay Environmental Compliance Certificate, so atong ipasirado. Ang City Government, ang Task Force sa Gubat sa Baha o Basura, ang River Troopers nato sa Task Force Gubat sa Baha, kusog kay tamanakop, isog citation sa mga tao nga naghugaw-hugaw sa itong kasapaan, di ay klaro kayo, Mactan Rock Industries Incorporated, nga nag-dispose batod pa og kini aga chemical diha sa sapa kay walay septic tank, walay proper drainage, so mao na ga diputi ang maog sapa. So dapat doon himon sa nga action regarding niini. Dili kay kuto na tag issue citation. Mag-unsa na masigit tag issue citation na kabombo, anya after pila ka adlaw mo resume gyapon ang ilang operation. Abo pasabot nako kanang citation nga gi-issue multa og 2,000 ang taga Mactan Rock Industries Incorporated maka-afford man sila ana. Human lag multa sa 2,000 after pila ka adlaw resume gyapon ang ilang operation magpadayon gyapon nagi po discharge nga chemical gikan sa laga kumpanya. Gihimakak sa usa sa mga tag-iya sa maoga kumpanya mga kabombo nga si Antonio Tompar, usa sa mga tag-iya sa Mactan Rock Industries Incorporated nga dili kuno na ilagikan ang discharge nga chemical. Naama sa desalination plant diha or desalination facility. Clear kuno ang tubig nga na-discharge gikan sila paingon sa sapa. Dili kuno na ilaha ka ng puti. Ang pangutana, diin man nagikan ang puti di ay? Diin man nagikan ang puti kay nag-inspection naman si Grace Luardo, ang head sa sisit. O di mato pa ni Grace Luardo nga gikan lagi na diha sa maong facility. Kay walay septic tank, walay proper drainage. Sa ato pa, namakak di si Grace Luardo. Kay ningon maning kay usa sa mga tag-iya ani ni aga kumpanya mga kabombo nga si Antonio Tompar, usa sa mga tag-iya sa Mactan Rock Industries Incorporated nga dili kuno na ilahagikan ang discharge nga puti. Nya si Grace Luardo, si Ma'am Grace Luardo pasultion ang head sa sisit, nag-inspection man sila, ningon man nga among gisuhan og kuan citation kay why septic tank unya why proper drainage, mao din nga nagputi ang kanal ang sapa diha kay gikan sa ilaha. O kaklaro na ana ang taga DENR nagkuhag water sample o kontaminado ba maong tubig o sa tunga mata nga tubig nga nasagol ito karon sa sapa mga kabumbo o sa tunga mata nga chemical. Pero akong gusto may tabo sa wa man ni ECC hagbay ra ni nga operate kano na taligaman man ni nganong wala man ni mabantay. Ang uban biya og walay ECC, dili biya makapadayon sa lang operation. Sa ato pa, exempted ang Mactan Rock Industries Incorporated nga walay ECC, wala makakuha og Environmental Compliance Certificate sa Cebu City Environment and Natural Resources Office. Mga kabombo, wala kakuha og ECC gikan sa Sindro, apan naka-operate ngano man na. Kisa may gisaligan di ani sa Sindro. Kisa may gisaligan ani sa Sindro. Ang kining Mactan Rock Industries Incorporated. Ngano naka-operate man sila, nga uban gani, maningkamot pag-comply sa mga requirements para makakuha og ECC, para makapadayon sa operation. Para Mactan Rock Industries Incorporated, YECC, nakapadayon sa operation mga kabumbo. So ako i-challenge ani ang taga DENR. Issue mo diha og kanani ang cease and desist order na ipahunong na ilang operation diha sa Mactan Rock Industries Incorporated. Kaya taon-taon na sila nga ga-operate di ay, kining Mactan Rock Industries Incorporated o sa mga supplier sa MCWD. Taon-taon na nga nag-operate mga kabombo apan YECC. Tanawan sa pa diha ron sa tihero ni puti, nabalaka mga taon sa manang puti diha. O panalitan ang River Troopers sa Task Force Gubat sa Baha nga deputize sa Sinro. O manglimpyo sila diha, ang mga River Troopers manglimpyo sila diha sa sapa at ubangan sa Barangay Hall sa Barangay Tihero.
dili ba kana mangatol ilang kamot? Dili ba kana mangatol ang ilang tiil? Ha? Kay mo na bil sapa manglimpyo na sila magkuwag mga basura. O panalitan na mapisikan ang kamot, ang tudlo or ang tiil anang mga tubig sa sapa diha tubangan sa Tihero, Barangay Hall. Di ba kana makadaos silang panit mga kabombo? O sa man nga chemical kung ni puti naman na. Be. So mo na dapat mo so dire ag committee chairman sa environment, mo so dire ang taga Senro, taga DNR, taga Senro, taga Sisit. Tanawan niyo dire ang sapa ni puti na. Naalarma ang mga taon sa mana, anapog na, gatas na, chemical na, o sa mga chemical na. Okay, maoga o sa mga tag-iya sa mga kumpanya, mga kabombo, ni himakak ra ba? Di na amo, di na amo. Diin man nagikan. Antonio Tompar, diin man nagikan, kay mato pas taga-sisit, gikan man sa inyong kumpanya. Ang taga-sisit, ang inspeksyon, gikan sa inyong kumpanya, wa man dahi mo septic tank, wa man dahi mo proper nga drainage, mo na ang inyong discharge nga tubig adto pa ingon sa sapa. O sa nga chemical. Ngayong gi-discharge ko ni puti naman na. Bisag mo ingon pagka nga dinaamo ka ng puti. Na nag-inspeksyon taga-sisit ang taga-sisit niingon nga gikan sa inyong hana. Mo nang giisuhan mo citation kay wa mo septic tank, wa mo dihay ka ng klaro nga proper nga drainage. Og niya isong citation multag 2,000, pila raman ang 2,000, kagamay ang taon na ng 2,000 oy. Maka-afford ang ilang kumpanya ana. Atong gusto mahitabo nga di na gid mag-operate samtang wa pa naka-comply og ECC. Samtang wa pa nakakuha og ECC mga kabombo, di sa mo mag-operate, sarado sana. Ato sa kapalo sa mapila ka mga importante nga